pangalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, pifesta sa tanan nga taga sa mga nagdibuto sa balaan nga kasing-kasing ni Jesus sa Kuaming. Happy fiesta sa tanan nga nagsaulog karon sa kapistahan, no, dito sa Kuaming. Atong ihalad kining Santos nga misa alang sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Ihalad usab nato kining Santos nga misa alang sa mga kaigsuunan nato sa Cebu nga mas na igo o grabe sa virus. Naunta sila magmalig-on, panalipdan kanunay, uban sa kaluoy o gugma sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. Alang sa ato mga paryente nga tuwa dito, unta, pahilayo sa tanang kakuyaw. O garumahimo kita nga ngayan, ugtakos sa pagsaulog ni Santos nga misa, atong pangayoon nga to sa ginoyang pasaylo o kaluoy. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaloy anong takita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadun takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita.
O Amahan, nalipay kami tungod sa mga gasa sa gugma nga among nadawat gikan sa kasing-kasing ni Jesus, imong anak. Ablihi ang among ambit kami sa iyang kinabuhi ug panalangin ni kami kanunay sa iyang gugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Hesus Kristo, imong anak, nga buhi hari uban kanimo dias kay usa sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Kinotlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Kay kamo bala ang katawhan ug iya kamo sa Ginoo. Sa tanang katawhan, kamo ang gipili sa Ginoo nga inyong Dios aron maiyang kaugalingong katawhan. Gipili kamo sa Ginoo ug imahal niya dili tungod kay mas daghan kamo kaysa ubang katawhan. Gani kamo may labing yutay. Apan gipili kamo niya kay iya man kamong gimahal ug gituman niya ang iyang gisaad sa inyong katigulangan. Busa gikuha kamo nga pinaagi sa iyang gahom ug giluwas gikan sa kaulitnan gikan sa gahom sa hari sa Ehipto. Makasali kamo nga ang Ginoo nga inyong Dios Dios gayud. Kasaligan siya sa pagtuman sa kasakutan ug ang iyang gugma walay paglubat niadtong dili maihap nga mga kaliwatan nga nahigugma kaniya ug nagtuman sa iyang mga sugo. Apan sinutan niya sa walay langan kadtong nagsalikway kaniya. Busa tumana gayud ang tanang mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Ang kaluoy sa Ginoo walay katapusan, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang kaluoy sa Ginoo walay katapusan, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Daiga ang Ginoo kanagpo, ug ang tibuok kong kaugalingon. Daiga ang iyang balaangalan. Daiga ang Ginoo kanagpo. Og ayaw hikalimti ang tanang mga kaayuhan niya. Ang kaluoy sa Ginoo walay katapusan, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan. Gibulong niya ang tanan mong kasakitan. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kaayo og kaluoy. Ang kaluoy sa Ginoo walay katapusan, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Maluluyon og mahigugmaon ang Ginoo, dugay masuko og hupong sa kaayo. Iya kitang gidumala, dili sumala sa atong kasalanan. Ni mibalo siya kanato sumala sa atong kalapasan. Ang kaluoy sa Ginoo walay katapusan, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Kinotlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsoon, maghigugmaay kita kay ang gugma nagagikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isigatao, anak sa Dios, ug nakaila sa Dios. Ang wala may gugma sa iyang isigatao, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak ngani sa kalibutan aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini. Dili kita maoy unang nahigugma sa Dios kun dili siya maoy unang nahigugma kanato. O gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Mga igsoon, kun ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato nan maghigugmaay kita
wala pa'y tao nga nakakita sa Dios. Apan kon magigugmay kita, magpuyo ka nato ang Dios, ug mahingpit dini ka nato ang iyang gugma. Masiguro nato nga anaa kita sa Dios, ug anaa ka nato ang Dios, kay gihatag naman niya ka nato ang iyang espiritu. Nakita nato ug isugilon sa uban nga gipadala sa amahan ng iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang magpahayag na si Jesus mao ang anak sa Dios, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ug nasayod kita ug nagtuo nga igugma kita sa Dios. Ang Dios gugma ug ang nagkinabuhi subay sa gugma, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo manaakan ninyo. Manaw sa ang Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ang ikaw, Ginoo. Si Jesus miyahat sa langit ug nagampo. Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinadmanon. O amahan, natuman kini kay mo may mong gusto og pag-uot. Ang akong amahan, naghatag ka nako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak, gawa sa amahan. O walay nakaila sa amahan, gawa sa anak. O katong mga tao nga buot sa anak, nga makaila sa amahan. O marika mo ka nako, kamong tanang gikapuyan, o gibugatan sa inyong gipasan. O papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako mapaubsan nun sa espiritu makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo o gaan ang ipapasan ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ingon ikaw ang Kristo. Maayong buntag kanyong tanan, no? Happy fiesta, no? Happy fiesta sa tanang taga Kwaming, no? Nga nagsaulog sa kapistahan sa balaan nga kasing-kasing o Sacred Heart of Jesus. Mga kaigsoonan, kung diyan ni Kristo karong adlawa, minipagsaulog na to sa atong pesta, nagsaulog kita tungod kay ang Ginoo nagpakita sa iyang gugma, no? Diha sa ikaduhang pagbasa karon atong nadungog nga ang gugma gikan sa Dios. Sa pagsugod, sa pagbuhat nato ni kalibutan na gibuhat kita tungod kay nahigugma ang Ginoo kanato. Tungod kay ang Ginoo hilabihan ang iyang dako nga pagmahal kanato. Lisod kaayo sabton ang pagmahal sa Ginoo. Lisod kaayo pagsabton unsa kadako ang gugma sa Ginoo. Mabitaw nga iyang gipadala ang iyang anak. Nagpakatawo ang iyang anak aron magtudlo kanato unsa ang gugma sa Dios. Pinaagi sa anak nakaila taon sa dinhi kadako ning gugma sa Ginoo nato. Pinaagi ni Kristo na ibaw-an nato nga ang gugma di ay sa Ginoo sama sa magbalantay sa karnero, no? Nga biyaan ang napul siyam kasiyaman og siyam 99 aron lang pangitaon og ang usa nga nawala. Buti pasabot nga ang gugma sa Ginoo bisan jud kinsa, no?
Dili pwede nga ari ko ari daghan, balag usa, balagas, basta kay masave ang daghan. Ang gugma dahil sa Ginoo, wa gyud ya may palampason, no? Tanan gyud. Kanuha, pinaagi ni Kristo atong nailhan na ang gugma sa Diyos sama dahil sa usa ka amahan. So, nga nahigugma sa iyang masupilon nga anak. Nabisan di kung sa kadako ang sala sa iyang anak nga mao kita kani pasayloon sa Ginoo iyang dawaton kita nga nakasala. Pinaagi usab ni Kristo atong nailhan nga ang gugma sa Ginoo di ay wa di katapusan hangtod sa iyang kamatayon. Ang paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Nung nga andam di ay siya nga magpakamatay sa iyang kaugalingon tungod sa iyang paghigugma kanato. Mga kaisunan ko diyan ni Kristo mo niya itong gisaulog karon ang kapistahan sa balaan nga kasing-kasing ni Jesus. Balaan tungod kay una ang paghigugma niya andam siya magpakamatay, ang paghigugma niya andam siya nga mapasaylo, ang paghigugma niya andam siya nga mudawat taliwala sa atong pagkamakasasala. Kining gugma maoy hinungdan sa atong gihimong kapistahan karon, ang gugma sa Dios. Ang opposite sa gugma dili kasuko, no? Bali unsay opposite ba, unsay iyang tumpang, no? Murag opposite. Ang opposite sa gugma dili anger, dili kasuko. Ang opposite sa gugma garbo. Diba, diha sa kinabuhi nga magtiayon, na yung mga magtiayon nga sus, pagkasal palang daan, nagsigi nag-away, no? Pero nagpadayon gihapon, nagpuyo gihapon. Na yung ubang magtiayon nga kasar, no? Nabungkag ang kaminyoon. No? Kaya ang upusit sa gugma, dili away. Ang upusit sa gugma, dili kasuko. Ang upusit sa gugma, garbo. Kung ang kasing-kasing puno sa garbo, bisan pa og unsa ka mahigugmaon ang Ginoo, dili gayud maablihan ang iyang kasing-kasing o dili gayud makasulod diha. Bisan pa og unsa ka dako sa grasya o tabang sa Ginoo nga nagpalibot sa atong kinabuhi, kung ang tao giharian sa garbo, siya mabutaan sa dako nga grasya sa Ginoo. Mga kaisunan ko diha ni Kristo, hinaot nga aning pagsaulog nato sa kapistahan sa Sacred Heart. Makatunon ta kita sa pag-abli sa itong kasing-kasing. Makatunon ta kita sa pagpadaplin sa garbo. Aron ang gugma sa Dios pinaagi sa Sacred Heart. Musuhot unta diha sa atong kasing-kasing. Ang pagsaulog, ang pagdibusyon sa Sacred Heart, dili lang kutob sa ba-ba. Ang pagdibusyon kang Sacred Heart, pagpangamuyo, nga ablihan unta ang kasing-kasing, ipadaplin unta ang garbo, aron ang gugma mutuhot, umoy maghari sa atong kinabuhi. Kay kung ang gugma lang ang maghari sa atong kinabuhi, makakat-on usab kita sa paghigugma sa uban. Makakat-on usab kita diha sa pagpangalagad. Makamao kita sa tinuuray nga pag-ampo ngadto sa Dios. Gugma ang atong nadawat gikan sa Ginoo. Busa, gugma usab ang atong isukli. Karon adlawa, atong gisaulog usab ang kapistahan sa San Pedro, no? San Juan, no? Karon usab nga adlawa, isaulog usab ang kapistahan ni San Juan. Siya nangalagad, siya misunod sa Ginoo tungod kay siya nakadawat, naka tungod kay ang gugma sa Ginoo mituhop, pumipuyo diya siyang kasing-kasing. Nirespond, nitubag siya sa misyon sa Ginoo tungod kay ang gugma
sa Dios iyang nabati diha sa iyang kinabuhi. Inaot, no? Diha sa kwaming atong ablihan ng atong kasing-kasing. Aron ang gugma sa Ginoo may maghari. Aron kita makaalagad sa tagsa-tagsa. Makakita sa atong pagkadili angayan sa grasya sa Ginoo. Ug makatubag sa Dios sa angay. Hinaot pa unta. Iyong manindog. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mamakita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang buntong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usaw kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nang ahimo ang tangan. Tungod kanato mga tao galang sa atong kaluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug naimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nag-antos siya na matay og gilubong, sa ikatulong kaadlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya og himaya, ug bisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagamanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa amahan uban sa dakong pagsalig tungod kay diha ni Kristo iyang gitugyan ang iyang kasing-kasing dinhi kanato. Moingon kita, un-a kami sa imong gugma Ginoo. Un-a kami sa imong gugma Ginoo. Nga ang simbahan katoliko mahimong kabuhang timaan o kahimanan sa gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Una kami sa imong gugma Ginoo. Nga ang mga pamilya magpuyo niya sa matungod ng gugma o sa pagsinagdanay sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Una kami sa imong gugma Ginoo. Nga kadtong na nagbago o nabuatan, makakita unta o kapahulayan diha sa natagong kasing-kasing sa atong maluluwas. Magampo kita sa Ginoo. Una kami sa imong gugma Ginoo. Nga ang mga masakiton makaila sa gugma ni Kristo sa ilang pagpakikiusa sa mga kasakitan ni Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Una kami sa imong gugma Ginoo. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa kalimpay dayon diha sa kasing-kasing ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Una kami sa imong gugma Ginoo. Maluloyong amahan, dawata kining mga pagampo nga among gihala diha sa kahiusahan sa samarang kasing-kasing sa imong pinalanggang anak nga nagapuyong nagahari ang tud sa kahangturan. Amen.
reason pagampo kamo aron nangako ginyo sakripisyo dawaton unta sa Dios amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Dios ang sakripisyo gikan sa imong mga kamo. Alang sa pagdayeg paghimayan sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sud-unga ang kasing-kasing ni Jesucristo imong anak nga puno sa gugma alang kanamo tungod sa iyang gugma dawatang among mga gasa ug pasaylua ang among mga sala kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kini bayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga si Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kadunay tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay sa gibayaw na siya dito sa krus sa gugma nga katingalahan, nagpakamatay siya alang kanamo. O gikan sa linagbasan nga kilid, nagula sa dugo o tubig. Gikan niini, mitubod ang mga sakramento sa simbahan, aron ang tanang tao sa ilang pagdani, nganha sa naablihan nga kasing-kasing sa manunubos, sa walay hunong mukaos nga malipayon, gikan niining mga tubod sa among kaluwasan. Ubusaw ban sa mga santos o mga anghel, niduyog kami sa pagdai kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 santos ng Ginoo, Diyos na kauman, puno ang langit o kita sa iyong himaya, o sana sa kaitasan, na hindi na nag-aagli sa ngalan sa Ginoo, o sana sa kaitasan. Aliog mong lupad. Santos gyud ikaw Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu para pagsantos ng mga gasa o mahimok kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo mipika umihatag ni ningadto sa mga tinun-anog miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sama paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningadto sa mga tinun-anog miingon. Dawata kiniyong panginom, kamong atanan, di kaniini. Kay kinimo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay ng kasabutan. Ang dugo ngayula lang kaninyo gala sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mo pasay, lubuhat at kinarong paghandom kanako. Ato karong isang yaw ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si Kristo mumalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Yesu Kristo, nagahalat kami kanimo amahan, niningpaan sa kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayon nga muatubang mualagad kanimo. Imuha nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumigin na yung simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco, among papa, ni Patrick Daniel, among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumigin sa mga among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ugang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong kaayag sa imong naong kaluoy kaming tanan. Himua kami nga ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, ihatag ganha kanimo makagagahom nga amahan, dias kay usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo, anaa ka sa manalangit, pagdayon na imong ngalan, mabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pabuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanguna mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa. Pasaylo ang kami sa among mga sala, maingon na kapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo. Huwag dili mo kami itugyan sa panulay,
inunuan wasa kami sa daotan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesus Kristo among manunubos. Kayo man ang inilihan, ikaw mo ang imaya hangtod sa pahanturan. Ginoo Hesus Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, usibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari ang tod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaa sa kanunay. Ipakita at akarong timahan sa itong pagkamanagsuon. Kordero sa Dios nga nagawang tango sa mga sala sa kalibutan, kalungi kami. Kordero sa Dios nga nagawang tango sa mga sala sa kalibutan, kalungi kami. Kordero sa Dios nga nagawang tango sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Palihog mang luhod. Mga igsuon, kini mao si Kristo. Si among kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang idapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako amay ng kalawag kanimo. Ang panitulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Amahan, kining sakramento magpuno unta kanamo sa gugma ug magdani kanamo nganha kang Kristo imong anak ug magtudlo kanamo pag-ila kaniya diha sa among mga igsuon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Santos Amahan, gigugma ikaw sa tanang katawhan, bindisyon ni kining larawan sa imong hinigugmang anak ug tabangi kami sa pagsunod sa iyang gugma kanimo ug sa pagiya
sa iyang pag-alagad sa uban, ug dad-a kami sa pag-ambit sa mga kalipay sa imong espiritu. Kini Amahan, amo kining gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaos. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos nga misa, dadan yung gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Happy fiesta kaninyong tanan.